the love of God for humankind. John 3:16 matud pa diri igsuon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Sa English pa igsuon, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Hallelujah. Praise the Lord, no? Atong ma-imagine igsuon kung unsa kadako ang paghigugma sa matag usa kanato. Hallelujah. Unconditional ang paghigugma sa ato, no, nga bisan sa pagkamakasasala nato. Hallelujah. Ni anhigid ang Dios, no, para nimo, para kanako. Hallelujah. Grabe ang sacrifice sa Ginoo didto sa cross, no? Nagpalansang siya. Hallelujah. Kung mutan-aw ta sa salida sa kaagi bitaw sa Ginoo, makahilak gid ta, no? Makaingon ta nga, Lord, pagkadako ba sa imong gugma kanako. Hallelujah. Grabe. Eternal ang gugma sa imo, ang Ginoo, ang gugma sa Ginoo. Grabe ang pagsakripisyo, ang gibuhat sa Ginoo para kanimo, para kanako igsoon. Hallelujah. Matud pa sa Ginoo niya ni sa kalibutan sa mga makasasala. Wala siya nianhi sa mga balaan. Tungod kay kitang tanan makasasala mong kita igsuon, bisan ako igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Until this day, hallelujah, no? Every day makasala ta mga igsuon, hallelujah. But salamat sa tong buing nga Dios, no, nga kung ana ang Dios, no, makarepenta og dili ta magpakasala nga kanang tinuyo. We tried our best. We tried to live the word of God, no? We tried to work out, no, na atong paningkamutan nga kanang mahimaya ang Ginoo, malipay ang Ginoo. Kay matud pa sa Ginoo sa iyang pulong sa kanang John 14:15, if you love me, keep my commandment. So dili lang igsuon nga nahigugma ta sa Ginoo pinaagi sa pulong, kun dili pinaagi sa atong buhat. Hallelujah. Makita parehas sa gibuhat sa Ginoo. Kung unsa ang iyang paghigugma kanimo kanako, makita sa iyang sakripisyo, sa iyang gibuhat sa matag usa kanato igsuon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. No? Nga bisan daghan kitag sala igsuon, no, nakita sa Ginoo kung unsa ka makasasala ang mga tao diri sa kalibutan mo nga nianhi siya nagpalansang siya sa krus aron maluwas niya ang mga tao, no, tungod sa iyang kaluoy, tungod sa iyang grasya. Maluwas kita dili sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot, tungod kay kung kita lang maningkamot igsuon dili gyud igsuon, tungod kay nang birwa nato nga kaaway kini atong flesh. Hallelujah. Mo ni ang arte kaayo, daghang kay demand, no? Grabe, full of pride, no? Full of bitterness, daghan kay mga dili maayo daning flesh igsuon. Mo ni ang motake control sa ato ay igsuon. Kung wala ang tabang sa Ginoo, dili ta makahimo. Hallelujah. Hallelujah. Dili ta makasunod sa Ginoo kung wala tay dili nato i-fully surrender ang atong kinabuhi, no? Even though sa ako igsuon, no? Bisan sa ako igsuon, I struggle a lot. Hallelujah. I'm not that kanang di yun makasala holy, praise the Lord. But every time igsoon I cry it to God. Lord, tabangi ko, Lord. Hallelujah. Lord, inanay, Lord. Kabalo ko nga wala ka nalipay, Lord. Tabangi ko nga kanang dili na ko mabuhat ni Lord. Kay nasayod ko nga wala ka nalipay dani. Lord, kung wala ka dili gyud ko makahimo dani, Lord. Hallelujah. No? Ang pinaka-importante mga igsoon nga we accept sa atong kaugalingon nga we are so weak. Nga kung wala ang tabang sa Ginoo dili ta makatuman, dili ta makabuhat, no? Dili nato wala tay dili nato ikuan atong kaugalingon nga ipataas, to nga kaya nato mabuhat sa kabubuton sa Ginoo without the help of God. Tungod kay based sa akong experience igsoon, struggle jud kaayo igsoon. Labi na gid og wala ang tabang sa Ginoo, dili gyud ka makapaubos, dili ka makapailob, no? Dili ka makabuhat sa mga butang nga kanang wala gid ganahan kanang sa mga butang nga gustuan nga buhaton sa nimo.
Hallelujah. Praise. Dili na nimo mabuhat igsoon kung imong kaugalingon ra imong saligan. Kung dili mabuhat na nimo tungod sa tabang sa Ginoo. Hallelujah. No? Kay matud pa sa Ginoo, without me you are nothing. Hallelujah. Tinuod gyud na kayo igsoon kay mismo sa akong kaugalingon, no? Ay through a few years na nilabay sa akong kinabuhi mga igsoon. Niagi ko da nang makaingon ko nga kaya ni nako, no? Bisag ulay tabang, kaya na nako, pero dili ay igsoon kaya mukat ra ning agi igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang gugma sa Ginoo, hallelujah. Iyang gi-prove pinaagi sa iyang pag-anhi diri sa kalibutan, no? Pagpalansang sa krus tungod kanimo, inana ang gibuhat sa Ginoo para para kanimo, para kanako, no? Inana kadako ang gugma sa Ginoo, gipakita sa Ginoo ang iyang love through his action, through his sacrifices igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Na every time magunahuna ta nga mga butang, nga mga sala, no? Magunahuna ta nga Lord kanang deserve ba ni nako Lord? Deserve ba ni nimo Lord? Hallelujah. After all you gave, after all the sacrifice that you made, deserve ba ni nimo Lord nga ako kang balusan og dili maayo sama sa usa ka tawo igsoon nga nagbuhat siya gipakita niya nga kanang maayo kay ka sa iyaha, gipakita nimo sa iyaha nga kanang maayo kay ka sa iyaha, no? Nang maayo kay mapagtagad sa iya, imong respeto sa iya. So gipakita nimo nga kanang patas mo duha, nya kung unsay naa sa imo pong i-share sa iya ha. Syempre mo give back pud siya sa imo ha. Hallelujah. Nakita niya nga, uy, maayo man nga tawo, kanang mahatag pud ta dani sa iya, mutabang pud ta dani sa iya ha. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. No. So kung ma-realize nato igsuon kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo sa matag usa kanato igsuon. Hallelujah. Mahuna-hunaan nato igsuon nga, Lord, deserve ba nimo Lord nga makaingon ta nga dili deserve nimo Lord nga kanang after all sa imong sacrifice nga imong gibuhat kanako, no? Sa imong pagpalansang sa krus, sa imong kaugalingon niya inani ra di akong buhaton, magpakasala ra ko. Hallelujah. Magpatuyang ra ko. Hallelujah. Hallelujah. And kung mabati nimong presensya sa Ginoo igsoon, makatulo gid ang imong luha igsoon, no? Lord, I don't deserve your love. Makaingon jud ka, I don't deserve your love kay makasasala gid ko, Lord. Pero salamat, Lord, sa imong pagpasensya sa ako, Lord. Salamat sa imong paghigugma sa ako, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nianhi ang Ginoo para kanimo, para kanako. Nga maluwas ta igsuon. Hallelujah. Maluwas ta sa sala. Naatay, magawas nun ta sa mga sala igsuon. Hallelujah. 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 Ang gibuhat sa Ginoo nga pagsakripisyo, ang gibuhat sa Ginoo didto sa nga nagpalansang siya sa krus. Hallelujah. Aron ikaw maluwas. Aron ako maluwas. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. And hallelujah. Atong hunahunahon igsuon nga kanang kung ang atong isig ka tao nagbuhat og maayo sa ato, we do the same, no? Ato pong buhatan siya og maayo, inana pud ang Ginoo igsuon nga kanang mag-effort pud ta sa iyaha, no? Magbuhat ta sa mga butang nga iyang gikahimutan, inana nga paagi igsuon, no? Atong napabati sa Ginoo nga we love him. He love us and we love him. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ug matud pa diri sa iyang pulong sa Romans 5:8, but God commended his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. God loves you igsuon. Hallelujah. God loves me. God loves every one of us igsuon. Ug mao ka nahinungdan nga gihatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi para kanimo, para kanato. Tungod kay gusto sa Ginoo nga maluwas ta, no? Ang bayad sa atong mga sala, instead nga kita ang magpalansang sa krus, kita ang magantos, no? Tungod kay makasasala ta apan giluwas ta, gitubos ta sa Ginoo. Hallelujah, no? Gitubos ta sa Ginoo, inana kadako ang iyang paghigugma kanato igsuon. Hallelujah. Dili nato sayangon ang paghigugma sa Ginoo. Hallelujah, no? Kung
kung atong hunahunaon igsuon nga kanang unsa man ang atong ikabalos sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Pangutanon nimo imong kaugalingon igsuon. Hallelujah. Pangutanon nimo imong kaugalingon igsuon unsa man imong ikabalos sa Ginoo. Sa tanan nga kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa man. Hallelujah. Wala man tay kabalos sa Ginoo tungod kay ang tanan iya man sa Ginoo igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Ang atong kusog, ang atong kinabuhi, ang mga butang iya sa Dios unsa man atong ikabalos sa Ginoo igsuon. Hallelujah. No? Praise the Lord. Hallelujah. Gipangutana ba nimo igsuon ang imong kinabuhi and imong kaugalingon igsuon nga Lord, unsa may akong ikabalo sa imo Lord? Sa tanan nga imong kaayo sa ako Lord, no? Lord, unsa may akong ikabalos kanimo? No, pag mata nimo sa buntag igsuon, makapasalamat ba ka sa Ginoo nga Lord? Salamat kay Lord nga gipamata na pud ko nimo Lord. Hallelujah. Gitagaan na pud ko nimo kinabuhi Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tungod kay diri sa kalibutan igsuon, hallelujah. Usahay malimtan na nato ang Ginoo igsuon, hallelujah. Instead nga kanang maghunahuna ta unsaon nato nga magkinabuhi ta nga kanang with purpose, hallelujah. Usahay kanang mas palabihon pa nato ang kanang mga dili maayo igsuon, no? Hallelujah. Imagine ang Ginoo na higugma kanimo bisag makasasala ka igsuon, hallelujah, no? Mo pud ang imong buhaton sa imong isig ka tawo igsuon, no? Ipabati nimo ang imong paghigugma, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Dili na ta we stay away sa mga dili maayo, mga like mga bitterness, mga pride, no? Kanang usahay sa atong kinabuhi, hallelujah. Praise God, tungod sa mga pride, sa mga bitterness, hallelujah. No, dili na ta makahuna-huna nga makapasakit na ta sa tong isig ka tawo. Praise the Lord. Hallelujah. No? Nga sa atubangan sa Ginoo, hallelujah. Patas ra gid ta tanan igsuon, hallelujah. Walay mubo, walay taas, tanan patas ra ta. Paningkamutan nato igsuon nga kanang magkinabuhi ta diri sa kalibutan nga kanang adunay kalinaw, adunay gugma. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And hunang-huna igsuon nga hallelujah, napakay kinabuhi karon tungod kay gihigugma ka sa Ginoo. Hallelujah. Dako kay ang iyang paghigugma sa imo igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Ayaw kalimti ang Dios nga nagbuhat kanimo. Hallelujah. Hallelujah.